RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Mia, Minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong utang sa 5-6. Amo ra manggudunta ni siyang silingan ug suod namo. Apan wa may konsiderasyon. Araw inyo'y sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mabdos naman sad korek. Tulo na pohon ang atong anak. Lagi. Nagunahon na bitaw ko anak nga basin maglisilong tapuhon og sakay og tricycle ba kun manimba ta. Maong mas maayo siguro nga mukuha ta sa kanan no. Ha? Sakyanan gyud? Multicab lang ba? Total, magamit ko lang sa kung matrabaho na ko. Kana pa, dili na unya na magsakay-sakay. Dili na sa unya ako magpliti, di ba? Pagkasulihin na lang ko. Unya kung huwag ko trabaho, pwede sa nato ni makwartahan. Magbaligya ba taron o ginalon nga tubig nga mineral. Mukita lang gyapon ng multicab. Sige, ikaw good. Unsa man sa imong kwenta-kwenta? May gamay na tang natigom, apan, dili pa jud kaigo lagi nga idaw ng butikab. Mga pila may kuwang. Kay pangitaan na ito paagi. Muhangyo lang ta ni Mila. Nagpautang man na siya kwarta. Nagpa 5-6 man na siya. So ayan ako og hangyo kung okay ba na siya. Pila may itong huwa man niya. Kay baw gyud kang 5-6 ning ako day Mia no. Oh, Mila. Kay baw ko, ana. Mabitaw nga nahibaw ko nga ani ko mosampit nimo. Na sige. Mga pila man unday mong huwaman day. 10 lang unta. Para po lang namo sa daw namo sa multicab ba. Ay okay uy. May trabaho man ang bahanan nimo no. Oo, doon na. Gamiton sa lagi ko niya sa trabaho. O magnegosyo ko siya tubig mineral kuno siya trabaho. Na sige. At least sure yun kong makabayad mo. Kay gawas nga may trabaho si Rick, may negosyo masab mo. Gamit ang multicab nga inyong kuhaon. Maog yun, Mil. Maayo eh. Nya, kini ha, di na ni untop nga 10,000 ang imong malimpyo ha. Kay kuhaan man nato daan og advance interest. So ang madana lang nimo, 9,000 na lang. 9,000? Sige, okay.
Oh, sige, okay, may kana na lang. Sige, sige. Pero matag agreement sa pagbayad, ha? Oh, wow! Dinit pa dyan yung makina ning atong nakuha ng multicab de, oh! Dinit pa kayo ka makina? Maayo noon, Rick. Nakaswerte di ay taana. Oo kayo, uy! O, ining panganak ni mo poon. Kanina unya nga atong sakyan, ini gato na ko nimo sa ospital. Ameo. Dili na unya ta maglisod sakay-sakay ini day. Bisan, una na pa natong duha nga atong mga anak. Uy, sobra na kayo ng gidaghanunan, no? Gusto na tao ning tulo, Ricardo. Wa na, gibundak na kong pangan. Okay, stop na ko, stop. Iniguman ako panganak. Palaygit unya ko, ha? Unsa? Uy, alain. Si kalain. Uy, hinumdumi ha. May datahan pa ta aning atong multikab. Og pila pa taon ni katuig na itong bayran. Mao nga dili na ta mga na og usab, Ricardo. Recorded by X Thunder Gaming. Sobra nga mong kalipay nga nakasakyanan mi. Kay dili na unya mi maglisod og sakay kung manlakaw ming tibok pamilya. Sama sa pagpanimba. Mga nako sa among ikatulo. Apan, may wa ni may damhing mahitabo. Onya, Wala ko trabaho day. ha? Nga naman, Rick? Nga walang katrabaho? Usa nga mong kumpanya nga nalugi pag pandemic. Unsa? Unya nga nung karon pa man mo manira? Di pa di kamuta nga mag-unta sa among amo nga masalbar pang iyang negosyo. Nga, makabangon pa human sa pandemic. Panaglisod naman jud ko no. Nalugi naman sila maayo. Maong ni desisyon na lang sila nga manira. Kinuo ko, Rick. Unsaon naman nato ang atong mga utang? Ang utang na to sa 5-6. Ang sakyanan. Maglisod na yung tanig bayad sa sakyanan, Mia. Unsa? Pwede na madag-ingon ana, oy Mia. Nga di mo mobayad na ako. Negosyo ba yan ang ako? Mila, wa man ko moingon nga dili mi mo bayad. Sa pagkakaroon lang ni ba, nga wa pa'y trabaho si Rick. Mangita pa man siya trabaho. Oy, ang ganun sa ako maning taon na. Basta maning kamot siya nga makakita dahil ng trabaho. Kay doon na baya may tulog ka mga anak nga buhion. Mao nga maning kamot yun si Rick nga makakitag trabaho, Mil. Ah, okay. Pero gawa sa interes nga una na natong ikasabutan, magpatong pa kog laing interes sa delayed sa inyong pagbayad, ha? 10% gihapon. Alam, Mil, uy, pwede mo hangyo nga ayaw na lang po iog lain pa nga interest. Na, samot ming dili kabayad anak Mila. Sagi kaingon ko na, Mia. Negosyo ni. Og sa negosyo, aron dili ka malugi, way silingan nay. Pumangani igsuunay. Mong pasensya na lang gud kaayo, Mia. Negosyo lang, walang personalan. Mila. Wapagid ka makakitag trabaho, Rick. Paita mga trabaho ron ni Mia. Lisod pag requirements. Taas pag qualifications. Kinahanglan college graduate or college level. Nanon yan, saan man ni nato ron eh. Saan man nato ato mga utang. Minaw ko. Murag may embargo yun ang atong sakyanan day. Eh, di naman ito magkabayad. Unsa, Rick? Tayo! Oh, hala, Rick. Si Mela man ron. Naunsa naman ni Mia, oy. Sobra naman kalapas ang inyong delayed sa pagbayad sa inyong utang. Mikabat naman ni 15,000. Ha? 15,000 na? Oh, kaya wa naman may bayad-bayad. Ingon ba akong daan ha, nga mapatog kog interes sa delayed nga pagbayad ninyo? Ginoo ko. O kay dako-dako naman ni, maembargo na ako ang butang ninyo. Birahon ko ng inyong sakyanan. Unsa? Gibiragid sa among silingan ang among sakyanan nga wa pa in taon maimpas. Tuwa na ni karon sa nakapark sa ilang tugaran. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana,
Nakautang ko og 5-6 nga ang nalimpyo nako nga nadawat 9,000 na lang. Di ako na may makabayad, gitubuan pang tubo. Niabot ako no og 15,000. Makatarunganon ba ni? Ikaduhang pangutana, hinahanglan bagyod na akong mabayran ang 15,000 gikan sa 9,000 nga nalimpyo sa akong nahuwam? Asa man kumuduol og pangayog tabang nga dili naman gyud siya pahangyo. Ikatulong pangutana, giembargo ang amo sakyanan sa akong silingan nga akong giutangan og 5-6. May katungod ba siya ana nga wa para ba sa tumaimpa sa kompanya nga among giutangan? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung iharas mi anong mga tawana nga among giutangan, asa mamimuduol aron sa pagpangayo og tabang? Kay gibalikas o gipanghimaraot ng gid mi anak nila. Grabe na gyud ang ilang pagpakauwaw namo. May tulubagon basab sila ni ana? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mia. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na ninyo og dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaut-unta nga padayon lang yun mo sa ato ang panikay-sikay sa ato ang kinabuhi. Dili ta ma-discourage kung naatay problema. Wa na nag-ingon nga di ta palangga ni Lord. Wa po na ningon na kontrahan ta or gidanukan ta sa ng problema sa kalibutan. Hoy, gidivide-divide na, oy. Naatay mga problema tanan, di ba, Dok? Yes, may taong may problema. Correct. Na, unsa may atong quote for the day, Rundok? Ang atong quote for the day is, your greatest test will be how you handle people who mistreated you. Tinuod. Kana ko nung Lisod kaya na, Dok. higugmaa ang inyong kaaway. Imong kontra. Kung labayon kag pan, basli sa dugpan, pero ayaw isod og garapon. Unsa may mo isubot ay bato nga sa buhay. Para mas gahi-gahi gamay. O ka na napanos na ka ng gahi na ba? Paan nga buhol kay gahi-gahiun man na pwede ra. Bitaw, Dili lisod na mo na baya pinakalisod pero that's a test of character. Mo na pinakalisod buhaton ang kanang una pagpasaylo or pagtagad sa mga tao nga ni maltrato nato no or dili maayo nato. Kanang kita ka na kuning nanlibak nako ay kibaw ko muraragwa Nga dito kibaw ka nga perti ng panaot nimo pero that is a test of your real character. Muna ako no pirmi gid ni na akong ipanulti sa akong mga estudyante or sa akong makaila Dok na in anything no always be the better person. Mao gyud. Maoy mawa nimo kung magpaubos ka, di na nimo ikapobre, di na ikabati sa imuhang pagkatao. Kung magpahiyom lang gyud pug kausahay, dili kinhanglan gyud na wa ra gyud nay mawa nimo. So okay ra na. Mao gyud, no? Isa may mga i-greet na to today, Doc. Mayong pagpaminaw ni aroy ang ni James Laputan, Nilo Narding, og si Tiban Kaang Bulante diya sa Abugo, si Bunga, no? Ug taga La Libertad, Negros Oriental, mga Lindayaw family, si Maricel, Rosalia, ug si Antonio, ug si Angelina Ambong diya sa Bai City. Natani, no? Bai Sa inyo. City! Ako ang mga parente din ha, mga tanteng ko, mga Ibanez, family, hello. Yeah, mga taga-Kantawan na Naga City. Bago lang to nag-chat na ko si Carlo Ababa, no? Ang tingkatawan niya nga gisgot ko sa mga bato dito sa farm nga gipang buak ng mga panday, no? Ay pagpaminaw mga Rabanis, Avellanosa, mga Natad, mga Lapot family, no? Mga Yes. Ripunti family diya sa Kantawan, Naga City, Cebu. Hello. Ah. And punto legal ta, karong adlaw, ato ang letter sender. Si Mia, minyo ni si Mia, may tulo ka mga anak, taga Cebu ra ni siya, attorney. Yes. Punto legal ang Yes. problema ni Mia. Sumasa na bati na to gina sa 5-6 drama. nga utang ka ng 5-6 pautang nga ba? utang, no? Ka ng 5-6, no? Oh. Unang pangutana, nakautang ko og 5-6 nga ang nalimpyo nako og dawat atong 9,000 na lang.
dihang wala na mi makabayad, gitubuan pang tubo ni abot na kuno og 15,000. Makatarungan noon ba di? Ang kanang 5-6 manggod pa, kabaw mangyud well, kapag paraan mangyud ang pagpanginabuhi, no, kaning pagpautang nato, di mangyud po niingon nga nanggamit ta or ni take advantage ta. Well, in a way siguro no nga gihimo gyud natong kanang negosyo ang kalisod sa uban. Pero if you look at it on the bright side also, at least naapoy mga tao nga sa panahong magkinahanglan ka, naapoy ikapahuwam. Depende na lang gyud pud na sa inyong pagsabot kung pila puy porsyento sa interest, no, kay on their part sa nagpautang negosyo man eh. On your part nanginahanglan man ko. So on the part sa negosyante sa nagpautang, mo ni ako ang kondisyon kay gusto ko nga mo ni tubo sad sa kwarta, no, nga akong ipahuwam ninyo. Ikaw po dapat po kang kung mangutang ka, dapat po nimo kompyutod ang imong kapas kay utang man na kabaw man kang bayran gyud na nya naanay interest, imo sad yung hunaon po og kwenta-kwentahon ang kapasidad nimo sa pagbayad apil ang interest at the time nga mangutang ka. Kay kung para nimo kanang 5-6 murag 20% magud siguro na dok nga interest. Kung inaana para nimo bugat ayaw pangutang diha. Adto ka mangitag sa ilaing kautangan nga pwede ka mo pa utang. So, ang akong pagsabot ani nga of course inigkuha nimo kuha naman nila daan og interest pero magbayad pug ka. Now, ang ato is naabot ani because wa mo kabayad sa inyuhang obligation mo nang naabot og ingon ana. So kung mingon mo makatarunganon ba, mauman ang inyuhang kasabutan, di man siya illegal. So, muna imuhang at the time nga ning sud ka kontrata man na, nakasabot ka sa imong gisudlan. So, naabot og ingon ana, tinuod bugat gyud siya pero mo'y inyuhang kasabutan between you ug sa imong giutangan. Yes, malagpitan na to atin. No? Nakoy kaila nga Indian National. Ang iyang negosyo good 5-6. Motor siya. Pila kada adlaw. 150 kabok ang iyang kuliktahon. Correct. 20-20. Oh. Mangutang ka og 500. Ang tubo ana 100 ra. Mao na yung tawag og 5-6. 5-6. Mo lagi. Pero di ba nimo nabugat ang 20 pesos kada adlaw? Di. Kung imo lang kada adlaw gyud ihatag. Correct. Oh. Ano nang mabugat na, mabulto na Kay tato. imong unya-unya. Unya-unyaon. Di nakakaapas. Oo. No, inana manggod na. So, di ko kasulti. Although ako para nako kanang 5-6 bugat gyud kaayo. Grabe ra gyud pod. Pero wa man gwi balaod nga nagdili ana. So di pug ko kaingon nga illegal na. Mao gyud, Di no? na makatarunganon. Ang panginahanglan mo nato sa kwarta magdepende man go sa how urgent ang. Yes. Tagaan ko ni mag 1 million. Pero ako ra nang deposito sa bangko. Dili kayo significant. Tagaan ko ni mag usa ka libo nga ipapalit ko na kog tambal kay kinahanglanon gyud kana putante gyud kayo. Correct. Unya. Kaduhang pangutana ato ni. Yes. Kinahanglan ba gyud na nakong bayaran ang 15,000 gikan sa 9,000 nga nalimpyo sa akong nahuwaman. Asa man kumudul og taba nga dili naman gyud siya pahangyo. Silingan man kaha ninyo, no? So basin hinay-hinayo ninyo kaabi-abi nga maglisod sa gyud mo og bayad. Nakakaltas naman siya daan sa interest, no? Sa ako ang pagsabot. So kung mabayaran lang siguro ninyo ang principal kana pwede. I think maybe kung silingan ninyo pwede siguro ta manghangyong kap nga ma-mediated mo, no? Malupon mo nga tanang mahusay lang ta mo ba or win-win lang siguro kung di man gani gyud siya musugot og 9,000 lang imong bayran basin siguro mo halfway lang mo, no, nga dungagan baro nimo og 2,500 kay murag or 3,000 kay 6,000 may tubo ani basin katunga lang or muhatag lang ba kag additional 2,000 or siradong 10,000 para napa siya tubo pod sa iyahang kwarta sa iyahang negosyo mga ingon ana ba. So adto lang sa ditong sulay istorya dito sa barangay. Okay, katulong pangutana. Di embargo ang among sakyanan sa akong silingan nga akong giutangan og 5-6. May katungod ba siya ana nga wala para ba sabto maimpas sa kumpanya ang among giutangan? Unsa nga sakyanan kay kung 9,000 ra iyahang utang yang anong Sakyanan, mabayaran sakyanan. kadakog value sa sakyanan unya kung ang utang ninyo wala mo'y kasabutan nga mahimong security for payment, no, bining wa nimo gisanla wa nimo gi-mortgage ang imuhang sakyanan wa nimo gihimong garantiya ang sakyanan dili siya basta-basta
pamunit ug mga kabutangan maski pagsakyanan or plato or TV pa na dihas inyo nga pwede niyang imbargohon kay abi wa mo kabayad kung wa nay labot sa inyong kasabutan. Kung wa na sa inyong kasabutan nga mag-ingon nga kung di ko kabayad o imo na ning akong TV or akong igarantiya akong sakyanan pautang ako ng 9,000. Wa gani na wa siya'y katungod nga manguha or mangimbargog sakyanan. Kuha ato. Sabi na kayo pa ko na maimpas ato ni Dili man na kung basta wala magtinuod, kung wala pa na impas niya, dili pa gid ang sakyanan. Dili pa to sa iya na Dili pa rehistro. to iyahan na rehistro. Sa mo niya makuha. Mao gyud, no? Yes. Ikaw pa to ko tapos ang pangutana. Kung iharas mi aning mga tawhana nga among giutangan, asa man mi moduol aron pagpangayo og tabang kay gibalikas og gipanghimaraot na gyud mi ani nila. Grabe na gyud ang ilang pagpakauaw namo. May tulubagon basab sila ana. Yes, of course kay naaman sad mo'y katungod isip tao nya di man mo nila basta-basta gyud unta nga maharas, maningil sila. Pero ang pagproseso sa pagtingsingil, dili pwedeng kuyugan og pag-abuso, dili pwede apilan og violence, dili pwedeng apilan og pangpanghulga. Verbal abuse. Ang pagpaningil na amang gyud pud nay saktong pamaagi kanang gitawag pud natog demand letter. Kung gani mo pakauwaw sila ninyo, makabuhat sila kalapasan sa inyong katungod, nga gidili sad sa balaod, nasad sila tulubagon ninyo. Aside no nga kamo na utang, di man na nila mahimong rason nga binaay utang, pwede ka nilang i-oral defamation or i-libel or pakauwawan. Dili man naingon nga kay abi na kay utang wa pa kakabayad, pwede ka nilang buhatan og pagpanghulga kay grave threats man na nga gidili pud sa balaod. So pwede pud mong moreklamo ana, no, pasakaan sad sila og kaso. Pero pahin si mohang utang, ipatawag na lang na sa barangay ha para mahusay mo. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat og Maayong adlaw. Mga higala, aniya ang mga mensahe